So sa kaap. Nabuang na ka? Musugot ka makikipon sa tao nga maguwang kayo ni mong edad? Ma, unsa may naa? Nakagusto ko niya. O sa pamabiyudo siya. Hagbay ra namatay ang asawa. Nakagusto gid ka ka? O naingon lang ka anak kay hinatagan ka niya sa mga luho nimo? Magigamit lang na ako kung utok. Mahal ko niya, kwartahan siya. Gani, siya mo'y akong daganan kung wate maluto din eh. Huna-hunaan na lang ni Maha. Kung kami mo'y magkadayon, mahayahay akong kinabuhi. Atong kinabuhi. Ay, ambot lang ni mo, lovely. Basta kay ako, naagi ko'y feeling nga wa gyud nay maayong padul nga ng mga plano ni mo sa kinabuhi. Ma, dako aman day sa imong bay, no? Ikaw rin yung usa din eh. Ako ra. Na ako'y anak pero dili man siya gusto nga mupuyo din eh. Nasa sa US. Mauti ay. At tuod, nahibaw ni mong anak bahay na to. Wa pa. Matoy pa kinako. Dili man gyud ganito manawag na ako bisag mangumusta lang. Uy, mao ba? Oo. Dali, yatod ka sa atong kwarto. Karon nga mapahimutan na sa nimo ang imong mga butang dito. Sige. Alex, okay ra ba kung mubisita ko nilang mama? Gusto lang ko nga mangumusta silang kahimtang. Ganong dili man. Kadiot. Niyaw. Kwarta? Grocery para dito sa inyo. Para nga doon na kay Mada. 10,000 na. 10,000? Kadako basad? Gamay ra gani na. Daghan baya mo dito sa inyo. Dudan ako ka ng 10,000. Ang usara na kasimana dito. Pero ay kabalaka. Kada simana hatagan ti ka pang grocery para sa inyo ha. Every week, gyud. Uy, bisag twice a month lang tingali, uy. Sobra rasad kaayo kung kada semana na lang, gyud. Kaya na kong ihatag ni mo bisan unsa para lang ni mo lovely. Ingon anak ti ka kapinangga. Alex, Uy, kadaghan ba aning imong pangdanak? asa mo di ako mga manghod, ma? Gipalitan ako sila duwaan. Malipay gyud sila makakitaan, eh. Lovely nak. Dili ba gud sobra ra kaayo ni? Ma, buong ko mangayo ni Alex, ani. Siya mismo may ni Donald na ako. O sa pa, ma, i-enjoy na lang gud mga butang, ha? Ma, 21 years old na lang ko, pero karon pa ta makasuway nga naingon ani kadaghan nga grocery para din sa bay. Nabalaka lang ko nimo, nak. Ma, dili man kaangay mabalaka na ako, good. Kaya umas ako magbinuang ni Alex. O gibati na ako, ma. Sa ngadto-ngadto, makaton ako sa pagmahal niya. Dili man siya lisuti kog maon. Maayo kayo siyang tao, ma. Lovely. Dili ka mula karon. Dili ra. Dili lang ko feel mo lakaw ron kay uwan-uwan manggod. Anila ko din sa bay, manglimpyo. Sure ka? Dili ka gusto nga mo kuyog na ako? Na ako'y meeting. At may magkita sa usa ka restaurant. Na, kasamok lang ko nimo dito. Anina lang ko kay mas malingaw sa ko manglimpyo din hi. Sige, ikay bahala. Dada na ti kaglamion niya. O kung madugay ko, panihapon na lang nga ikaw ra. Ha? Sige, amping. I love you. I love you too. Lahi ra gyud ang Pinoy-anan sa mga dato, eh. Mga mahalon kaayong butang. Ilabi na ni mga figurines nga nakadisplay din sa console table. Klaro kayong linibo ang presyo. Kinsa ka? Sabi ka? Kawatan
Nasaktan ka? Recorded by Radio Mo TV. Mo ba? Ako man nagbaba din mo. Ikuwatan. Tag-iya ko din Uy, ikaw! Tawagan ako sa Alex! Uyab na ako siya rin doon. Unsa pa? Kabata ba niya ba? Wa gid ka makakitag lain? Siya mao ya akong gusto. Unya siya nakagusto ba siya nimo? Pangwartahan lang ka na. Oh, grabe ka manulti, uy. Ngano, di tinuod? Naong pala numudaan ay. Oh, Klaro kayong gigamit lang nimo akong papa. Rendon, husto na! Huwag ka na mahimo pa. Siya mo ya akong gusto. Tuod nga nung magkamusulti na ako nga mo pauli na ka. Gusto unta kong isurprise sa taga kay I will be staying here for good. Di na ako mabalik pa dito. Pero ako din na surprise sa akong pag-abot. Time pa. Gano'n nagkahuna-huna man ka nga anhin na lang ka din eh. Nagbuwag na may Angelica. Uy, katong Amerikana ni mong uyab. Di ba dugay naman mo to? Oo pa. Gibuwagan ako kay nasakpan akong may lain. Mao ba? Pero di na mo yung topic na to ron pa. Basta, kay wa ko magkauyon nga kining bayhana ang imong giuyab. Rendon. Pasensya lang unang akong anak ha, Lovely. Agwantahan lang. Di man na siya salbahis. Nakalitan ng gina siya mo nga ingon ato ang iyang reaksyon. Pero puhon, madawat ra kaniya. Alex. Daan pagid lagi ko. Wa gid lagi na maayong padulngan ng plano nimo. Ma, Kana. Kanang anak-anak kapuyo mong tiguwangan na mao nay maghatag og labad sa imong o. Ako pa nimo no undangan na nimo. mama sad, uy. Ma, problema ni nako, ma. O sa padako na ko. Kay baon ako sa kong gibuhat. Wa man sa ko'y gibuhat nga dautan. Tilawi ko na ning sabaw, mabi. Saktor bang timpla? Mayo! Mayo! Familiar man ang tingog. Kinsa man ron? Ikaw? Gisundan ba ko nimo? Gusto ka? Ug toyo gid akong sundan ka. Kay nagduda ko sa imong lakaw. Kalit lang kang nibiya sa bahay pagbiya po ni Papa dito. Tingali, bay nis imong laing uyab daw. Lovely. Oh. Kinsa siya? Ma, si Rendon, anak ni Alex. Mama nimo? Oh, og nasayop kasi mong huna-huna. Akong pamilya akong gibisita og dili laing uyab nako suma pa si mong pasangil nako. Lovely. Karon nakibaw naman ka nga amo ning bay. Makalakaw ka na. Lovely husto na ana. Naunsa baya ka uy. Dong, Rendon. Dali dong, dayon. Sakto kaayo kay nahuman nagluto si Lovely. Anhin na lang panihapon. Pasensya na kas among bay dong ha. Gamay ra gid in town ni. Pero bisag ingon ani mi dong, kining akong mga anak. Tinudloan gid ni nako maayong pamatasan. Mo ba nang? Mayo ka man day muluto. Maayo mo lang. Pwede ko mo dungag og kanon, ma'am? Ay sige, pagdungag lang uy naunsa. Anong dili gud tahon. Dako gudi mo kaon. Wa kay kaon sa inyo. Lovely unsa ba? Unsa man ka uy? Wa man tingali mutuhop ni Lovely ang mayong pamatasan nga imong gitudlo niya, ma'am. Ay, pasensyahin na lang gid una ni Lovely dong. Ayaw lang ni sagtagda.
Sige na, kaon na diha. Sakay na lang ako, aron di na ka magpliti-pliti pa. Sure ka? Look, pasensya na kung doon ako yung mga bati nga nasulti ni mo sa una natong panakita, ha? Pero I hope nakasabot ka nga nung ingon na to ang kong reaksyon. Siyempre, naglikay ko nga di masakitan ng akong amahan. Only child ko. And he's the only one I have. Natural, matingali sa usa ka anak nga makoncern sa iyang amahan, di ba? Nakasabot ko. Sorry pod kung nagminaldita ko. So, friends? Maayo kay nasuroy kag balik din eh. Dugay na kayo kung kaistoryahon ni mo, ani. Unsa man ka? Ngano kung bisag asa ka, permi mo magkuyog ni Rendon. Muunsa na lang si Alex, ana. Ma, anak siya ni Alex. Og nakaibaw si Alex sa among mga lakaw. Bisa na. Dili mayo tan-awon, lovely. Aon sa man. Tug-an na gustinood. Naamoy sikretong relasyon anang Rendon. Mawa, uy. So unsa man? Doon na ka ba'y pagbati ana niya? Mama, sad, uy. Saan na pangutan na, ha? Yes or no ra gyud ang imong tubag, ana. Pero dili ka maka-straight og tubag nako. Ambot, ma. Wasad ko makasabot na ako. Ay, Ginoo ko, intaw ni mo, lovely. Unsa man intaw ning gisudlan nimo, day? Ma, Pag-ampo lang gyud nga dili ka mapriso ning gibuhat nimo. Kwartahan ra ba ng pamilya, ha? Bantay lang gyud ka. ma. Ganina ba kang hilong kayo? Doon na kayo problema? Problema, gud eh. Oh. Unsa man na? Time pa. Ngano ni hunong ka? Sultihi una ko kung unsay nakapasamok nimo. Makibuhag na ko sa imong amahan. Umubalik na ko sa amo. Ha? Pero nga naman. Sayop kaayo ni Rendon. Kami uyab sa imong amahan pero kita ang nagsigig kuyog-kuyog. Dapat unta pag una pa lang. Naglikay na tas usag-usa. Lovely. So, ako imong problema og dili si Papa? Rendon, Kaysa pagkatinuod lang, Lovely. Naglibog na sa kusa kong kipati para nimo. unsa? Mahal na tika. Gusto kay tikang i-fight pero di sa ko gusto masakitan si Papa. Kung mauna, hunungon na tani. O bubalik ko sa amo. Lovely. O ba dayon, tuganan ko ang imong amahan sa tanan. Og tanang butang nga iyang gipalit para nako. Wa ko'y dadon bisan usa. Take me as you are. I'm freezing. Gisultihan ko sa tanan si Alex. Nihilak baya siya pero wa siya reaksyon. Pero ako sige pasabot nga kinahanglang muhawa na ko sa ila. Kay kung dili, mas masakit ang laming tulo ni Rendon. O kinahanglang gyud kong muhawa. Kay para nako, ako may nakaingon nga nung naingon ani ang sitwasyon. Sa tinuod lang, mahal na gyud nako si Rendon. Og nitog-an sad siya nako nga mahal sa niya. Pero dili ko niya kayang i-fight tungod kay dili niya kayang pasakitan niyang amahan. Karon, nabalik na ko sa amo o nagsugod na po og bagong kinabuhi. Nagpasalamat na lang sa Gus Ginoo kay nakakita kong maayong trabaho. Karon, nagplano kong malarga sa gawas aron mas masuportaan pagyud nako ang akong pamilya sa ilang panginahanglan.
Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Lovely nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulan. The day you said good night. To me. Niyan ako sa amo. Thank you sa paghatod, babe. Anything for you, babe. Basta manito man iya, mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Mulakaw ka? Yes, ma. Anniversary naman ni Josh. Aw, o di ay no. Manglakaw mong giday mo no, kada anniversary ninyo nak no? Oh, ma. Taod-taod naman sa di ay mo. Since high school pagod mo, hangtod na lang nga naa na mo trabaho ron. Od sa man, wa pa mo'y planong magpakasal? Magisgot-hisgot naman ni Ana, ma, pero mo mong focus ron nga, magtigom lang una. Sakto sad. Sakto sad na, anak. Oh, excuse ma ha. Si Josh nanawag. Hello? Babe, Mira, sorry ha. Sa sunod na maglakaw. Busy kay ko ron. Di babihan akong trabaho. Oh, mao ba, babe? How about, ato na di ka sa inyo ni gabi eh. Ayaw na. Kaya basta magabihan pa ko. Sige. Next time na lang. I love you. Bye. I love you too. Dili madayon inyong lakaw, nak? Busy ko no siya, ma. Unya, ka nakailis naman ka. Magkikita na lang ko sa kong amiga nga si Claire, ma. Kagwapa ko na to, Ron. Anniversary na mo ni Josh, Ron. Supposedly, maglakaw unta mi, pero busy ko no kayo siya sa trabaho. O niya, nugod mo sa akong outfit nga, dali na ko ilaag. Mong ikaw na lang kong gitawagan. Mao di ay. Mayo gani kay Westay na ko, Ron. Maulagi. Pero best, dili ko pwede magtukay ha, kay nasabi ako'y commitment, Ron. Ay, subyaan ko ni mo din, hi. Manglood niya akong gikasabot ba? Mao ba? Sige, Claire, okay ra. Kalit-kalit man sa guni ako pag-invite ni mo. Next time, kung mang-invite ka ni kanako, kanang ahead of time, okay? Sige. Ay, permi naman ang busy si Joshua. Wala naman kasi time na ako. Murag lima nakabuko kong text niya today. Pero until now, gabiin na lang. Wa pagyapon siya i-reply. Si Josh. Babe, sorry. Akong na-silent akong phone. Wa ko makabantay nga na text day ka. Ako tawagan, be. Hello? Hello, babe. Di ko duwag do. Saan pa kayo dali? Hello, Josh. Take lang na. Bye. Gipaw ni Titso. Nagtag siya. Dili ta magtungog. Saba kayo. Na ako's diskuhan ron. Oh. Nilaag siya nga. Uwa magpahibaw na ako. Pero may na lang siyang busy. Wala ang namagkani siya nga dili mananghid na ako. Dili mo ko na siya yung ana sa una. Day, ayok palapit eh. Watas imnanan ha, ni atas kapihanan. Ribong na lang ang mga tao nga mula pa din sa tungtungod ko na unsa ka. Sakit na kayo kong dugan, Claire. Pila na may kabuhan nga ingon, ani. Og pila na sa kabuwan nga nagsige kag hilak. Pero hindi naman na mo siya buwagan aron mausar ang sakit. Kasi nga ana wa na say klaro nimo. Pero mahal na ko siya. Ang pangutana, nasuklian pa ba og tarong imong pagmahal nga to niya? Claire. Recorded by Radio Mo TV.
Ikaw, no? Sa tinuod lang, nang luod na ba ko nimo? Mahinumdom lang ka na ako kung dili mo okay si Josh. Pero kung okay gani mo, wasad ka. Dili ka mo chat na ako. Dili ka magparamdam. Pero ako, every time nga nakinahanglan ka na ako, naadayon ko. Sorry na, God. Wa man sa kay uyab, God. Pero dili uyab akong kinahanglan. Ikaw, amika ko tika. Mura nag-igsuon ang akong tanaw ni mo, day. Usa pa, naibaw baya ka ha nga. Ako na lang ugang akong papa mo inaa. Only child baya ko. Ya akong mama few years ago patay na. Day, sabta lang sagod ko. Ambot ni mo eh. Basta lagi. Kung ma-okay na sa mga ng Josh, unya ako na siya magkinahanglan ni mo. Dili gani ka mo tunga, mangluod na gyud ko. Day, Claire. Here. Flowers for you. Milagro kayo karon. Na-realize mo ko nga late nga dako kay ko pagkawang mo. Maong, niya ko. Namawi. Mao ba? Mira, sorry ha. Sorry sa tanan. To be honest, nakalitan kay gusto ko ni mong kausaban, Ron. Dili mo gud kay ingon anak sa una. Naibaw ko. Nainaw nga napasakitan ng ka. Maong, niya, pasagdi ko nga mamawi ni mo, okay? Josh, Isa mo na. si Claire, nanawag na ako. Pwede ba unya na? Karon na ba ito nagkuyog balik? Gusto kong way samok na to. Gusto ka? Ay, noon, masabot naman sa ni Claire. Isilent lang yun ako kong phone. Sige. Nalipay kay ko nga na okay na mi si Josh. Abi kin ako nga magabuwag mig dayon. Oh, uy. Kadagan pag miss calls kay ka ni Claire. Ako siyang i-return call, B. The number you have dialed is either unattended or out of Dili man coverage area. makontak. Please try your call later. Wa baka tumang luod na ako. Sa may sige tawag mo? Nagbaong ka busy ko. Wa na ko kay tawag-tawag na ako. Wa na sa ta magkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Busy ko, Mira. Di ka makasabot. Sorry, babe. Sige. Text lang unya akong dili nakabisi. Abi na kong mausap na si Josh. Umamawi na ako. Pero dili man di ay. Nagkadugay. Mas nagkagrabe man. Bugnaw na kayo siya na ako. Unya, permi na lang siyang saputon. Dili na sana ako makontak si Claire. Di ba ako nagluod dito siya na ako? Pila na kabuwan nga wala ko'y balita pa ba? Hindi si Josh nag-text. Sorry kung isapot-saputan di ka. Pero Mira, I need to talk to you in person. Magkita ta after na ako din eh. Oh, bahin sa unsa ka ha? Kung unsa may gusto nimong isulti na ako, isulti na. Di na ako maglangay pa nga. Pero, Mira, undangon na to. Di na ako. Josh, Di na ako happy. And kay ba akong wala sa dako mahatag ni mong kalipay. I-deserve mo. Mira, sorry. Pero gusto ko nga ako lang sa kaugalingon ng akong nauna-on ron. Tingali na baguhan ko sa kalibutan nga wa ka. Doon ay mga butang nga gusto na kong buhaton nga ako ra. Nga din ako kinahanglan pang manangit mo. Josh.
Josh. Sukat sa high school pa ta. Pero may nakita ang si Kuyo. Og, to be honest, apul ka na ko. Sakit para na ako tungod kay di ko gustong pasakitan ka. Pero, the more nga ako ni padukayon pa, mas masakitan lang tika. Josh. Sorry, Mira. Sorry. Nak, 8 na katuig sukad nga nagkabuwag mong Josh. Wa pa gyud kay planong musod og laing relasyon? Wa pa may nasaag, ma. Naay mga nanguyab pero dili ko ganahan. Sige lang. 30 pa man sad ka. May kahigayunan pa. Pero unta, ayaw pala binak ha. Kung kinahanglan nga mula aga, sige. Buhata aron malingaw ka. Salamat, ma. Ay, mag-Facebook na lang ko, be. Huwag mo kilingaw, eh. Oh, si Claire? Uy, active na di siya balik sa Facebook? Wait. Engaged na siya? Ala! Tanawon ko na nato bihin sa iyong pamanhon nun. Ay, taod-taod na gid nga wa ko'y balita pa bahin niya. Oh. Si Josh? Si Josh ang fiancé niya? Brown guilty eyes and little white lies. I could keep you. Wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang ako nakita. Nga kaslunon na di ay akong long-time ex-boyfriend nga grabe kong nasakitan nga doon sa akong best friend. Nasakitan kiko sa kunay bawaan. Kani, nagsaan kong message sa akong best friend nga si Claire og ni congrats ko. Pero igot ako niyang kisin. Og didto ko mas nasakitan. Kaya ang best friend nako nga mura na akong igsuon, mura nagwa makailan ako. Mura bag, dili na ko part siyang kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan kaagi ni Mira nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan. Traitor. You betray. Sige lagi kagkalit. Di ba dili man ata kamalit sa una? Ang, layo naman gud amo. Ipalhin naman migpuyo ni mama kay nagpuwag man si mama magpapa. Ha? Kaluoy ko din mo. Maulagi. Ikaw, maayo kani ka kay kumpito mo. Taa kay mama o papa. Ako? Si mama na lang mo'y naa. Naa naman ko ilaing uyabang akong papa maong nagbuwag sila. Luoyan ni mo, ibigay. Luoya lagi sa akong classmate, ma, pa. Ganong looy man. Ang, nakuwag man niyang mamagpapa. Kinako nilain niyang papa. Ma, pa, ayaw bayagin mo pagbuwag, ha? Tao nagtiwas diha, Tricia. Ano pagdagan og istorya? Opa. Duha ka tuig na lang gid ang atong paabuton, day. Og mo graduate na gyud ka sa college. Ako ready ay. Kita mo gong duha? Na, murag di na ako makapadayon ani, day, uy. Ha? Nga naman. Dili na kaya ni mama, day. Huy, bikay. Anong konsit kayo kung dili ka mo padayon, uy? 2 years na lang hinuon. Lisod ka ayo, day, uy. Naguna-huna gani ko nga manarbaho na lang ko. Total, 80 naman akong edad. Naanay mo dawat akong trabaho. Kaanugon sad, uy. Sa papaday ni mo. Dili ka makapangayog tabang? Na, wa man ganito magparamdam na ako.
Klaro kaayo nga gilikayan ko. Mas importante niya iyang kabit kay nako nga iyang anak. Bisit ka ng mga kabit, uy. Bisa kay bawa silang minyo ng tao ba? Ano mo, patol pa magid sila, uy. Ay, kung ako tingali mahitabuan, no? Dali igit tingali na ako mapasaylos, mama. Kung dili si papa. Kung buhaton magani nila nga mangitaglain. Trisha. Pagkahayo! Pa? Paano unsa ka? Nga nagisambang pa na ni mong bongbong. Tanawa na sama na lang inunang kumo ni mo. Unsa man din nahitabo? Ay, mong mama. Bagagnaong! Ngano day pa? Nasakpan ako nga naikuyog nga lalaki. Unsa pa? Unya, ahain man sa mama? Ni anak ko. Mayo kay... Nakahuna-huna ka pas pag-uli. Ni uli ko aron ko haon ang ako mga butang. Ma, unsa gud ni? Ayaw pag-apil-apil ha, Pasag Trisha. di siya, Tricia. Pasag di siya. Hagbayra kong nagduda nga nagbinuang siya nako. O karon, nakumpirma gid nako ang akong pagduda. Ma, dili nimo pang kuhaon ang imong mga butang. Ipamalik na. Wa na ko'y gusto sa imong amahan bisag gamay. Total dako naman sad ka. Kaya na nimo imong kaugalingon, Trisha. Huh. Huwag lagi ka delikadisa. Musugot lang ka nga mahimong kabit sa kataong minyo. Unsa? Minyo ang lalaki, ma? Hagbay ra silang buwag sa iyang asawa. Bisan na, ma. Minyo gyapon siya. Wa na mo'y mahimo pa. Hugot na ang akong desisyon. Pumapahawa ka ginog dayon, ma. Dili tagit ka mapasaylo. Trisha, anak, dili pa ka makasabot na ako. Tungod ni wa pa ka makasuway nga mahigugma. Kung maabot magani ng panahon na, ma. Dili mahitabo nga pinarihas ko nimo nga musugot lang mahimong kabit. Trisha! Recorded by Radio Mo TV. Unsa? Nailain si mama nimo? Oh. Daligyan ako siya mapasaylo siyang gibuhat bikay. Unya mo pag-eskwela? Padayon gihapon. Maisulti ni Papa nga bisag piso. Dili na ko madawat og suporta gikan niya. Kaya raman sa din Papa. Kaya ra namo bisag wa siya. Trisha! May trabaho na ka? Opa. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga wa gyud ko lang ilangayas ako gi-applyan. Gani, makasugod ako inig Lunes pa. Mayo hinuuna kung mao ka na. Kining tuod ay pa. Ngano ba? Wa ka plano nga mangumusta ni mama nimo? Magduha na masab katuig siya nga sukad mi pahawa din siya sa ato. Para unsa pa man pa. Mas gipili niya ang laki kay nato, nga legal niya nga pamilya. Pero nak, inahan gyapon nimo siya. Bisan pa pa. Diligin ako sa mapasaylo siyang gibuhat. Nak, Tricia. Maayo gani, kay gaan na kayo ang mga kauban ako din sa opisina. Pero mauligi, wa pa lang gid ko'y nasuod. Bago pa man sagot ko. Sige lang. Uy, 12:00 naman di ay. Ito na lang ako maniutos gawas. Na may karinderyaning atbang sa building. Maayo dito kay naidagang kapilian. Kalami. Init pa kayo sa bawas tinuwada. Hi, miss. Nakaikaw ba? Wa man. Hindi ko mutupad mo. Wala mo ko ilaing bakanteng lamisa. Sure. Thanks. Tod, karon palagi ko makakita nimo. For 2 years, aragid ko maniud to, pero ako makabantay nimo. Bago pa ako nakasud og trabaho din ng dapitagod. Mao ba? Asam na imong office? Kanang building at bang dinhi. Oh, tapad rin atong building. Ako rin si Melvin. Ikaw? Trisha.
Okay na ba mga yung mo number niya? Ha? Nga naman. Gusto na kong makigamigan mo. Kana kung may masuko. Salamat nga na nakigamigagid ka na ako, Trisha. Kana tungod kinakita na ako nga tarong ka. Trish, mag-usa na magitubuan nga nagsigit ag kuyog. Pwede ba kong manguyab mo? Melvin, Ang tinuod. Sa una pa lang akong pakakita ni mo, nakagusto rin ko ni mo. Melvin, Doon na ba kay chance? ang tinuod. Sa sige na to kuyog-kuyog, nakagusto na sad ko nimo. Maong o. Gisugot na tika. Yes, yes. Thank you, Trish. Salamat nga imo kong gisugot. Ug gusto ko, nga dadon di ka ni Papa. Aron magkaila-ila mo. Taga diin man day ka dong. Taga Mindanao gid ko, tito. Iyara ko din ni aron manarbaho. O, mao ba? Kung kamoy magkadayon gid sa akong anak. Aw, malayo din ni siya nako. Pa, layo pa na sinuod, uy. Bago pa kayo ni Melvin pa, wa pa na maabot sa mga huna-huna. Ay, noon sad. Hala, sige. Atiman na ning uyab nimo. Dali siyag snacks. Opa, magkuha sa ako. Asa di mo, mama? Sa makabilang bahay. Mas gipili ang lalaki kay namo. Maong bisag kanus diligin ako sa mapasaylo. Trisha. Tuod, gusto unta ko nga pohon, manuritas inyo sa Mindanao. Gusto ko nga mamit na ko imong family. Sige, sige. Puhon, babe. Mag-seto niya tayo schedule para ana. Aron makafile tag leave daan. Taod-taod na sad mo ni Melvin, no? O, day. O sa katuig ka na. Unya, kumusta man? Happy raman ka? Happy naman. Pero ampot ba? Hangtod karon, uwa pa man gihapon ko niya gipaila-ila siyang pamilya? Di ba, ingon ka taga Mindanao siya? Oo. Nisgot naman ko niya ana sa bag-o pa lang mi, nga mo ato Miss Ila. Pero, wa naman siya hisgot ron. Basin o busy lang? Ambot sad. Pero, mura magnais something? Something? Nga unsa? Wasad ko kay Bao. Basta, bugat akong feeling. Trisha. Okay na ka? Oh, asa man dayta? Bisag asa lang, God. Road trip lang. Oh, sige. Niala kita dinis mingaw. Oo, standby lang, God. Nindot ni nga spot kay dapit sa dagat niya. Way samok, kay kita ra din eh. Naaman sa unahan ng uban. Hinuon sad. Tutok mo ka na ko. Ganina ra kay kong kakisan mo, God. Melvin, Pwede ba? pero basin makitaan ta. Tempted din ako sa kinan. Di ta makita din sa sud. Sure ka? O, lagi. Gusto kong buhatan ni mo. At agad ka pagtukod. Melvin. Niyan, tas inyo. Wait. Pasaminaon ako. Iubos ako ang sunvisor ha. Oh, ayun. Basin hamos. Picture, natagak. Unsa man nga picture? Trisha. Kinsa ni? Trish. Paminawan ako.
Imo ning asawa og anak. Trish, Gihimo ko nimong kabit. wala inihipaw kay Naaslas Mindanao. Way nakailan ako din eh. Bisan pa! Minyo pagyapon ka! Oh God! Gano'n na makakanako? Mauday nga wala kay hisgot bahin sa gusto na ko may lailang imong pamilya dito sa Mindanao kay Minyo kang dako! Trisha, pasaylo ako. Please. Mahalang yun kayo, tika mo na nahimo ko kinini mo. Please, di lang tabagbuwag. Dili, Melvin! Dili ko musugot na himuon ako nimong kabit! Nahibaw ko sa feelings sa usa ka anak kagibiyaan o ginahan para lang sa laing lalaki. Dili ko gusto nga mo po nibatiun sa imong anak. Mong please, undawon na taning tanan. Og kalimtan ang nahitabo na to karong gabion. Trisha. like the stars in the night. They're so distant to hold. Nakigbuwag ko ni Melvin. Og i-block na ko siya sa tanan akong social media accounts. Og nakabalita na sad ko nga ni-resign siya sa iyang trabaho og nibalik siya sa Mindanao. Nakaingon kong maayo rasad, aron dili gyud magka-cruise pa ang among dan pagbalik. Tinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito nga higalan kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, Forbidden. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo, ma. O ginsama ang babae, ha? Si AZ, ma. Easy. Katong anak kong mangingisda. Ma. Bogo ka, Ralph. Bogo ka, bisag unsaon. Aw, kundi ni mo madawat sa AZ, ma. Layas na ko rin eh. Unsa? Sorry, ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot ng mga anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, AZ. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph, Ug bas ni samot pag ang gipati kong kalipay pagkahibaw na ko nga may umaabot na tanganak. Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung niabot ka sa akong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung kong nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang nahibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo. Easy. Mo na itiman eh. Oh, kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukad sa gamay pa kabata, wa kay laing gibuhat kung dili ang sundon ko. Ma. Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sa dang akong huna-hunaon. Tinuod ka, ma? O nak, maong paulit na sa ato, o dada si AC. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan, ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako din yung inon si Easy. So, kumusta man mong mama? Okay raman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya.
Ingon masig ko, Easy. Lahi ra gid ang feeling kung malinaw ang usa ka relasyon og way kontra. Maog yun. Oh. Sure ka nga okay na gid mong mama? Okay na lagi. Ayaw ka bala ka na mo. Okay na mi. Aw lagi. Maayo kay okay na di sa mama nimo ni AJ? Wa nam sa gyud siya mahimo bay. Kung buto na unaon. Kay may umaabot ng mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya bay. Og kutob sa ko mahimo. Protektahan gid ako sila. Bisan pa man sa kumagil kanan. In love kay ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ gud? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka bay. Ralph, maragsakit naman ang akong tiyan. Aha. Mga anak naman tingali ko. Oh, kung mo na, tara, dadunti ka sa ospital, Easy. Recorded by Radio Mo TV. Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta din di ba? Oh, okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain ta gud. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahay na. Ngano kod? Nganong maglain manggid mo nga kadako ani nga tumbay din he? Kuan mo good, ma. Dili ko musugot. Kasabay nagsolsol ni mo si AZ. Ma, Kung gusto siyang mopahawa din siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din he. ma. Di man musugot si mama, babe. Mao ba? Unsa ba yung problema nga gusto mo kang mubalin? Oh, wara. Sige na. Kartog na. Kay sayo pa ka mo trabaho, ma. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang bay. Sa'yo ko guliron kay na plano kong ilaag na ko sa easy og nga mo anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. Sa may nahitabo. Wa na din si AZ gang akong apo. Utsa ma? Ako kita daw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na. Kinuo ko. Easy! Easy! Udong, iisi mo gipalita. Oo, Nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, naulit to ganiha, pero kadiyo ta kayo. Murag na lagi kuha. Unsa, Nay? Nagkugos man to sa iyong anak, kaya nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw, murag di na to balik pa din eh. Utsa? Kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila nakaadlaw sa kadikalit lang ko niyang gilayasan. Huwag masayod sa inungdan. Easy. Unsa man ka? Dili ka mo trabaho. Dili ba?
Unsa man? Hunongon nimo imong kinabuhi para lang nila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sa may mahimot akong diligid kadahan sa isi din eh. Mahal na ko siya, ma. Ingon man ang among anak. Kung mahibaw lang ko, nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, ma. Oh. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Ralph! Pila na kabuhan sukad nga, nibiya si isay na ako. Kuyog ka nga mga anak. Ugangtod ka ron. Wagid ko idea kung asa sila. Ah. Sakit kayo. Sakit kayo di para na ako. Unta okay ra sila. Tulo ka tuig na nakalabay. Ug tingali, dako nang among anak karon. Pero hangtod karon, clueless paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita na gihapon nako sila pagbalik. Di nila kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan. This is not goodbye. This is not goodbye. Ha? Magpakasal na ta? Oh, Rose. Kaya naman sana ako. Nanakoy trabaho. Brian, dili ba gud paspas ra kaayo? Unsa pa mo day atong langayan? Naanan ta sa hustong edad, aron magtukod og atong kaugalingong pamilya. Mahal mo ko nimo, di ba? Oh, mahal. Unya sigurado naman ka kanako. Sigurado man. Pwes magpakasal na lang ta. O pahibawaw na sa mama nimo aron makapangandam isang pamilya inig pamahin na mo sa inyo. Unsa? Magpakasal na ka? Uy, dili ba gud paspas ra kaayo, Rose? Dili ba mga 5 pa man kabuwan sukad mo nga nagkauyab? Oo, ma. Og mahal na ko si Brian, ma. Wa man ko'y supak, ana. Kay naa naman ka sustong edad. Nakahuman ka na sa imong pagtuon. Ang ako lang, sigurado namang gyud ka kas imong desisyon. Kay ang tao ra ba, mausab ang batasan kung magtipon na mo. Unya ka mo, Brian, bag-o pa kaayo mo. Ma, Nahadlok lang ko nga basig masayop kas imong mga dali-dali nga desisyon. Pero kung unsa man gyud gani imong desisyon, ni ara ko aron mo suporta, anak. salamat, ma. Mabdos na ka? Odong, Kung mauna, maaman ako? Yes! Ay, salamat ay. I love you. I love you too, Dong.
Asa man is Brian, uy. Kung kano sa hinuon nga namin yun na may duha na ka-anak. Nagsige naman na hinuog papadlong. Igdugay naman kaayo mauli. Ate! Ate! Ni ana ay, hubog na sad na uli. Sensya na dugay guday. Sa nga nalingaw mo good dito sa bahay sa kumigo bago man mo trabaho. Ay, ginagmaraw tang plano na mo niya. Lami naman good. Dong, pwede minus-minusan na nimong imong padugay ulit gabi eh. Ha? Unya, kanasang inom nimo. Makadaot man gud na nimo. May mo bag ayaw ko but ha? Dili mo gwarta nga kung gigasto sa akong besyo. Brian, ang ako lang... Oh, Mutubag bagyo ka na. imo ko gisagpa. Tungol kayo yuwan. Brian! Mauna na akong giingon nimo nga basig magmahay ka. Ma, Pero ipaunsa pa man na nimo nak. Nga minyo naman mo. O may mga anak na mo. Bisan pa og magmahay karon, wa na gihapon kay mahimo. Mao nga gwantahan na lang gyud na. Og iampo na lang ang tanan anak. ma... Alas 12 na sa gabi. Pero wag yapon si Brian mauli. Sa una, maglagot ko. Pero karon, mura na lang kong naanan tungod kay kapila na ni kahigayon niyang gibuhat na ko. Kinuo ko. Unsaon na din ako. Recorded by Radio Mo TV. Buntag naman lang. Huwag yapon mo ulit si Brian. Asa man ka dining tawanan? Tanaw na ako kong cellphone, be. Oh, uy. Kadag-kadag miss calls ni Puloy. Kauban sa trabaho ni Brian. Niya sa stream message. Rose, tawagi tayon ko kung mabasahan na nini mo. Oh. Rose, napresos ni Brian. Oh, unsa? Ang nga naman? Sakpan na sa among sa kakaubas trabaho ka. Gamit o ganding drugas. Iparintahan man na silang daan kay kapila ng libuhat pa. Kinuo ko. Unsa? Day, sorry kayo. Tabangi ko makagawas din day. Dili, Brian. Tinuyuan ni mo. Day, Pila kahigayon nga gibadlong tika pero di ka maminaw nako. Og bisan pa gustuhon akong pagawason tika. Pero wa ko ingon anak kada kong kwarta. Aron mapensahan tika. Nianhilang ko. Aron pahibawon ka nga mapauli na ko sa amo. Og dadoon ko ang atong mga anak. ha? Day, Rose. Maluoy ka na ko, day. Unta gyud na una na nimos makadaghan. Tungod kay may mga anak ka og pulos pagid babay. Day, nagbahay na ko. Sorry, Brian. Pero abi nimo. Dako akong pagmahay nga nagdali-dali ko sa kong desisyon nga magpakasal nimo. Kung doon naman ko'y bugtong gipasalamatan ng higayon, ha? Kana mo ang atong mga anak. Sila lang. Day, Rose.
Unya, unsa na may plano ni mo ron? Plano unta na ko nga mulargas laing nasod, ma. O kung musugot ka, ibili na ko ang mga bata ni mo. Sige nak. Okay ra nako. Total, naaman imong pag-umangkon nga makatabang-tabang nako dinhi sa bay. Way kaso. Salamat, ma. Asa man day ka planong mular ka? Sa Dubai, ma. Maayon ka ni kinakalarga dahin ko din is Dubai. Bisan to kapit sad mo sa katuig kong naglihok sa akong mga papeles. Pero dako gihapon ko pasalamat sa Ginoo. Nga iyagong gitugot nga makatrabaho ko din is laing nasod. Ay, salamat. Rest day kita ko ron. Makapahuay-pahuay ra gyud taon ko. Mag-Facebook ko, be. Uy, na may mga nag-friend request? Ipang-accept ko ning ubay-ubay na kong mutual friends, be. Oh, na ni chat. Hi, bully. Oh, kinsa man ni? Gitawag mo kog bully? Oh, nanawag ay. Hello? Ay, salamat. Ito bagay sa buli. Gabi ka tragod? Managkaila ta? Nalimot na ka na ko? Sinutan niya bitaw ni? Tantan for short? O grabe kay ka makadag-bully na ako sa una sa high school pa ta? Nathaniel? Ay, salamat. Nahinumdum na gid in taon eh. Hala, sorry! Wa ko makaila kay unsaon. Naunda na mo kasi mo profile picture, good. Sa una sa high school pa ta. Pero tiba gini mong daot, ha? Ikaw, cute. Hangtod ka ron, bully gihapon ka. Nagsulti lang ko sa tinuod, oy. Kumusta naman ka? Lumalaban sa life gihapon. Nagkabalita ko. Nagbuwag naman ko mo sa imong bana. Aw, lagi. Masaon, nahugman sa sayop nga tao. Yan sa ato pa di ay. Wala di masuko kung makig-amiga ko nimo. Unsa? Ngano? Daotan ba ko din ng makig-amiga ka na ko? Ngano kung naay masuko? Ako lang gisiguro ba? So, okay lang nimo nga magsigog chat nimo? Ha, okay ra, uy. Kana pa, mawa akong kamingaw din eh. Taod-taod naman sa riming sigig chat ni Tantan. Og, siya mo ihinungdan nga malingaw ko din eh. Mawa akong kalaay kay kada adlaw magit siya mo chat na ako. Ay. Noon sa man ko? Ano ni kalit man ako gising nga ako ra? Nabuang na ko. Ganahan ko ni Maros. Sa una pa. Unsa? Tan, minyo ko. Ug may mga anak na ko. Nga naman eh. Buwag naman mo si mong bana, di ba? Taon kay matod mo, wa siya ayo. Usa pa, dili na ko iksapayan kung may mga anak ka. Kaya na ko nga magpagkamahan nila. Bisag dili siya gikan sa kong dugo. Tan, nakalitan lang ka. Daghan pa kag mailhan nga babae, uy nga way sabit. Para matawagin ka nga seryoso ko. Apason ti ka sa Dubai. Ha? Binuang. Huwag ko magbinuang, Rose. Pabuta ko. Apason ti ka. Tantan. Pila na sad kabuan gawa ni tarong paramdam si Tantan ako. Mara ba sa mutuo man ko dayon, uy? Ako na lang yun, na dunay sabit. Ay, kinig yung mga lalaki. Maayo kaayo mo saad, basta bag-o pa lang. Anya sa nga to, mukalitlag kalami. May pag-focus na lang ako sa akong trabaho din eh, para sa akong mga anak. Oh. Si Tantan, nag-chat. Rose, ni anak ko sa Dubai.
asa karon. Oh, tinuod ka siya nga. Miya na siya din eh. Oh, Tantan, niagyod ka? Di ba maingon ko nimo nga apason taga din eh? Rose, seryoso ko nimo. Seryoso ko sa tanan akong gipanulti nimo. Tungod kay mahal ti ka. Unta, hatagan ko nimo chance. Tantan? Nagkauyapin ming Tantan. Wa ko mag-expect nga dunay lalaki nga mag-effort gyud og apas nako sa Dubai aron lang mapamatud-an niya nga seryoso gyud siya nako. Wa ko mahibaw kung unsabay kaayuhan nga nabuhat nako aron ma-deserving ko sa usa ka lalaki nga grabe magmahal ug magpangga nako. Dili lang kay nako, apil na akong pamilya ug mga anak bisan minyo ko. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Rose nga taga Tagum City, Davao del Norte. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, If I Ever Fall in Love Again.